Radyo Bibo, unya magsugod po ng atong panimbahon, unya sa alas 9 ang tapna sa buntag. Karong buntagan. Ako lang pahinumdum kanunay nga kaning ato ang singgit mao kani ang tinuod nga pagtukan sa tinuod nga buhat sa Dios dinhi sa kalibutan kanatong tao. Mao nga ang sentro sa atong istorya karon, ang sentro sa istorya sa Dios mao man ang pagkabanhaw. Mao kanunay nga gibalik-balik nato kung unsa ang banhaw. Aron kamo makasabot sa hinay-hinay inyong pamati hangtod nga kamo makakaplag sa tinuod nga kaluwasan sa atong kalag. Mao nga atong isgutan nga kaning tao, kitang mga tao, sa wala pa ta mahimong tao, espiritu kitang tanan. Sama sa Dios nga nag-umon kanato nga espiritu, espiritu po ang atong sinugdan sa wala pa ang kalibutan. Mao kani ang kanunay nako nga giuna-una nga masabtan sa tanan nga mga preachers, sa tanan mga tao, ay aron nga kay sa inyo niini nga paagi sa hinay-hinay ninyong pamati makasabot kamo sa tinuod nga huna-huna sa Ginoo alang kanatong tao. Ay kanina tanan huna-huna man sa Dios. Kanang kaluwasan nga atong pangandoy, huna-huna man na sa Dios kanato. Mao na nga akong pahibalo sa tibuok nga kalibutan pinaagi sa radyo o sa Facebook nga kitang mga tao espiritu kita sa wala pa ta gam-a nga tao. Mao nga kaning pagkabanhaw karon ang atong istoryahon mao ang pagpangita sa mga lawas nga gisudlan sa mga anak sa Dios. Gayang gipakatao dito ni Abraham. Kay kaning mga espiritu nga ginama sa Ginoo, ibahin niya ni sa duha ka bahin. Dunay espiritu nga iya sa mga dautan nga dito kani ipadala sa kaliwat ni Cain. O dunay espiritu nga matarong nga dito gipadala sa kaliwat ni Seth. Puli ni Abel nga gipatay ni Cain. Ang tuyo lang sa Ginoo aning tanan ay kung anang magimula ko nga gihimo man sa Ginoo nga gipadadaan kita og dautan nga espiritu dinhi sa kalibutan kay aron kitang mga tao mahadlok o buhat anang dautan. Mao nga kanang dautan nga espiritu ipadadaan kana og kamatayon. Aron ang tao mahadlok o buhat anang dautan o mupili sa matarong. Aron nga kaning kalibutan puy-an sa tanang mga matarong ug ang tanan nga mga matarong ay maghari niini. Maoy managyan niini, maoy manulunod niini. Kay kung musupak mo
nga kaning espiritu ang Dios nagbuhat og daotang espiritu atong basahon ang panahon ni Saul nga unang binihog sa lana ug nahimong unang hari sa Israel. Sa diha nga mitulibang-bag na si Saul sa kuman sa Ginoo nga iya untang pagabuhaton sa ato pa sa kitahas dito niya. Nibulag gikan kaniya ang espiritong matarong o ang espiritu nga dautan gikan ra gihapon sa Dios maoy mipuli dito kaniya. Obya nga atong basahon sa unang sulat ni Propeta Samuel 16:14. Karon ang espiritu sa Dios mibulag gikan kang Saul ug ang dautan nga espiritu gikan kang Kristo nagsamo kaniya. Mao nga dunay dautan nga espiritu nga dito kani ipadala sa kaliwatan nga wala gilatayan ni Kristo. Kay kanang kaliwatan nga gilatayan ni Kristo gikan na ni Seth dito ni Enos. Di man kaliwatan to si Adan, ang kaliwatan si Seth. And si Enos kainan Malaliel, Harip, Hinok, Matusalam, Lamit, Nui, Dayon Sim, Arpaksat, Sala, Hiber, Pili, Grio, Sirok, Nagor, Tari, Abraham, Dayon Isaak, Dayon Hakub, Dayon Huda, Paris, Isro, Ram, Aminada, Naasun, Salmon, Buos, Ubid, Isay, David, Salomon. Ngunit kaya ni Kristo. Dahil dito ni Romuald, Abiya, Asa, Hosapat, Huram, Osias, Hutam, Akas, Isikyas, Manasis, Amon, Osias, Kunyas. Wala dito ni Wagas. Dito ni Hikunyas, ika ni Osias. Hikunyas, Salatiel, Zorobabel, Abiud, Ilyakim, Asor, Sadak, Akim, Eliud, Elisir, Matan, Hakob, Husi, Hesus Kristo. Maunay kaliwatan na gilatayan sa espiritu nga nagdala sa matarong. Kanang wala na ko nabanggit din ha, naatong kaliwatan na gipadala ang mga espiritu nga dautan nga gipadalan og kamatayon sa Dios. Mao nang dito na ni Cain, and dito ni Tubal Cain, and dito na ni Hubal, and Habal. Mao na kaliwatan ni Cain. Ipatay kaning kaliwatan na pinaagi sa lunok. Apan, human ang lunok, nagtunglo si Noe sa iyang anak, nga mao si Cham o si Ham. Ay nasuko man si Noe sa dihang nahubog siya, o niya nakita ang iyang kinatao sa iyang anak na si Ham. Mao nga iyang gitunglo o diha atong kaliwatanan milatay o ipadala ang espiritu nga makasasala, espiritu nga dautan. Apan kanang espiritu nga dautan ginama na sa Ginoo. Ay mao kana ang pikas nga sulat sa kapungod sa Ginoo unya kung ang mga matarong magbuhat og dautan. Mao na kahulugan sa giingon na
duha ang sulak kay matarong og dautan. Mo kana. Mao nga kanang kaliwatanan ni Cham, nilapay kana dito ni Kanaan. Hangtod mataw dayon dito ang usa ka higanti nga Pilistihano nga mao si Goliath nga gipatay ni David. Nga mao'y puli sa gingharian sa mga saserdote nga dito ni Saul. Mao nga kanang espiritu dinis kalibutan duha kani ka porsyon, duha ka bahin. Dunay dautan ug dunay makarong. Ug kanang dautan ipadat-an sa Dios ug kamatayon. Sa tuyo aron kita pagabuhi, mahadlok mubuhat ang dautan. Aron nga kita, aron dayon nga ang mabilin sa kalibutan, lunlun mga matarong, ug mahimo nga manununod aning kalibutan, ug mawalay samot ang kalibutan. Walay kagubot, walay mga buhat nga iya sa dautan. Ngunay tuyo, aron ang kalibutan gilumsan sa mga dautan. Bisan ang Pilipinas na ay daghang dautan. Pagkadaghan, halos may gani o day, isang gani kaning mga ubang magsasangyaw, magkadautan, yapon. Wala makatungan sa pagkamataro. Tungod ni ining panahon nga panahon na sa pagbanhaw, istoryahon na po sa Diyos ang matarong nga manukad dito ni Abraham. Mao na hitsura sa pagkabanhaw. Ay kaning mga matarong nga espiritu isaad na dito ni Abraham nga ipakatao. Busa kanang istorya sa pagkabanhaw tuan ni Abraham kana manukad. Kung atong basahon ang Isaias 51 hangtod sa 2. Giingon dinhi tumanaw amo nga nabuhat sa talong. Atong basahon Isaiah 51. Ay aron nga ato lima inyo ni masuktan. Patalinghog kanako kamo nga nagsunod sa pagkamatarong. Kamo nga nagapangita ang Kristo. Tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapat, ug sa dahon diin kamo kalutan. Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan o kang Sara nga nanganak kaninyo. Kung ato ning hatagan o hunahuna sa pagsabot, kanang kamo nagisapsap, mao kani ang mga kaliwat ni Abraham nga dito nilatay ni Isaac o dito nilatay ni Jacob. Nga nagsugod dayon sa 12 ka patriarka nga naulipon sa Ehipto ug miguwa sila niana ika-430 katuig bilang pagkaulipon ug natuman anang 487 dito sila miguwa. Mao kaning kaliwatana ang giingon sa Dios pinaagi ni propeta Isaias nga matud pa tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa. Sa ato pa, ato di ay mga
mga Israelitas, mga sinapsap sila nga bato. Gikan ng bato nga principal nga bato. Tungod ni ana, masabot na to nga kaning mga katong mga Israelitas, mga batuhan ko sila, gikan man to ni Abraham. Sa to pa si Abraham kanang bato, nga principal nga bato, nga dakong pagkabato, nga dito sila sapsaka. Ay inama maning Espiritu God sa mga tao. Sa dito pa ang Espiritu nga amahan sa ibabaw sa panganon. Tubig na siya dito. Tubig. Gikan atong espirituha nga tubig. Ang espiritu nga hilabihan kadaghan gikan atong espirituha. Dito nga kuha ang Diyos niadtong tubig nga iyang gigama ng mga espiritu nga dunay mga tahas ang matag-usa. Mga katong mga espirituha nga gikan atong tubig nga dako, dito man to sila sapsapa atong tubiga. Nangahimo kaning tao dito ni Abraham o kadtong espiritu nga dako dito ni Abraham usab ni sunod. Busa kay kanang bato Kristo man na. Si Abraham ang Kristo. Nga diin ang mga Israelitas nagagikan ni Abraham. Nga sa to pa dito sila sapsapa anang batuha. As sayo naman kayo ni huna-hunaon, di ba ni siya lisod? Lisod lang ni sa mga ubang magsasangyaw kay letra por letra man ang palihugon, hindi man ang utok. Munang lisod ni nila. Mga si Abraham ang principal ka bato. Kamatod pa dire, tumanaw kamukang Abraham na iyong amahan. Katong inyong amahan, katong ingon nga iyo, maman ko ang ingon nga kamo, nagisap-sap kita na ng bato. Sa to pa, dinigin lisod ni, una-una nga si Abraham ang bato. Nga dakong bato nga naa diha magagiban ang mga anak sa Dios. Mga niining panahon na sa pagkabanhaw na kanato, gipangita sa Dios ang tanan ng mga espiritu nga niguwa iyang gipag-isap-sap dito ni Abraham. Ay dili naman ang Israel. Sa una, ang bato nga sinapsap ang Israel unta. Apan karon dili na. Ay gibiyaan na ang Israel sa wala na gyoy paglingi. Ang katapusan nga lawas ni Kristo nga isudlan niya si Jesus diha anang Israel. Tungod kay ibalhin man ang gingharian o ang gibalhinan nga nasod mauman ang Pilipinas, mao nga kanang mga kitang mga Pilipino ang sinapsap nga bato. Mao nga kitang tanang mga Pilipino, mga Diyos kitang mga Pilipino. Ay gikan man ta sa bato nga mao ang Diyos, nga mao ang Kristo. Kay kanang Kristo, Diyos man, isabsab lang taniha sa tupa, bato gihapon ka. Kristo gihapon ka. Mo nang ingon diri si Pablo, ang tanan nga gikabautismuhan ni Kristo, isuluban sa pagka-Kristo. Isuluban sa tupa, mga Diyos kita, wala masayo.
Si Jesucristo sa iyang Panginoon, mga Diyos amo. Munang angay nga magbalaan ng mga tao aron di maaping ang kamatayon. Munang mga matay mo kay di man mo balaan gud. Ang inyong pagsimba dili mao. Mga igsoon, kaning akong kaning hinatag sa Ginoo ra kong kaalam, amay bigis tanan. 1/4 sa usa ka tulo sa tubig. Pero makaluwas nato ni kung maminaw ta sa mga tambag. Kay ang Ginoo muluwas nato pinaagi man og tambag. O galing kay magsugod ba ng among panimbahon aning takna gyud nga alas 9 ato ning ibalik diha sa Angkorman aron sa imo tapos ani sa Angkorman dito. Di sa may kauban niya. Okay. Atong ibalik ni sa Angkorman o daghan kay salamat sa pagpamati mayong buntag kaninyong tanan.